Kapin 20 ka mga taga-Mindanao ang nalakip sa kapin 400 ka mga nakadaog sa PCSO 655 Grand Lotto niadtong Sabado. Atong sayro ng detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, 26 ka mga Mindanawan ang lakip sa nakadaog sa jackpot prize nga sobra 236 million pesos sa Lotto 655 draw ni adtong Sabado. Sumala sa statistician o data analyst si Jonathan Madronero, almost zero ang chance ang makadaog. Apan, dili kini imposible o galing doon na kay maayong set sa randomly selected numbers by chance. 9, 45, 36, 27, 18 and 54 ang winning combination sa PCSO Grand Lotto 655 ni adtong Sabado nga nadaugan sa 433 kamipatad sa tibuok nasod. Bahin-bahino nila ang jackpot prize nga kapin 236 million pesos o ana sa sobra 545,000 pesos ang madawat sa matag usa. 26 sa mga nadaog ang gikan sa Mindanao, 6 sa Misamis Oriental, 5 sa Davao del Sur, 3 sa Zamboanga del Sur, tag-2 sa Misamis Occidental ug South Cotabato, tag-1 sa Agusan del Sur, Bukidnon, Lanao del Norte, Maguindanao, Surigao del Norte ug del Sur, Zamboanga del Norte ug Sibugay. Buta nga nakahatag og duda sa mga tao, sanglit divisible by 9 ang nahimong resulta. Unang higayon sab kuno kini ngayon ani kadaghan ang dungan nga nakadaog. Apan luyo ni ana, ubay-ubay gihapon ang mipatad sa usa ka lotto outlet sa Davao City. Mura og duha-duha ko ana, sir. Ay ano man? Kadaghan ana wala man nila mabutangi og unsay mga asa dapitan ng daog. Gani si Tatay Ben nga kada adlaw matud pa nagataya. Duha ka numero niya ang nilusot sa samang draw. Nagpatad ko ato pero duha ra ko nasulod. Duha yung masulod. 45 ug 54. Pero nga na tayo usan mo maintain na numero. Ha? Maintain na nimo. Maintain po na uban. Sumala sa PCSO nga bisan sila nakurat kuno sa kadaghan sa nakakuha sa maong kombinasyon. Daghan sab kuno ang nakadaog sanglit, daghan sab ang nagmaintain sa maong kombinasyon o gitawag nga betting habit. Dili matud pa kini ang unang higayon nga dunay mipatad og samang kombinasyon. Gani ni adtong September 26, 264 ang mipatad og maong mga numero. Natimingan lang kuno nga milusot ang maong mga numero sa draw ni adtong Sabado. In a game of chance, there is nothing is definite, it's not controllable, and yes, the things happen for the first time. There is always a first time in a game of chance. Sumala sa data analyst nga kung matagnaan palang daan ang mugawas nga resulta sa loto, daghan na unta kuno ang madaog nga mga mananaya, labi na kadtong mga nagahatag og numero. We have a chance of 1/28 million. That's almost zero chance of winning. But if you have a good set of numbers and a randomly selected number by chance, then you can win by that chance also. Posible ba kaha nga 433 kamipatad ang nakakuha sa samang winning combination? The chances for them to win is very slim and almost impossible. Parang zero chances of winning. But since the number were randomly chosen, that is the game of luck na meron sila. They are so lucky that the 433 has a good set of these numbers. Kaganihang buntag, mikobra na sa PCSO sa Manila ang pipila sa mga nadaog ni adtong Sabado. Nag-ticket reveal sab sila aron pamatud-an nga nakadaog gayud sila. Sara, sumala sa management sa PCSO sa Manila, mas daghan pang mga nakadaog ni adtong Sabado ang nidangop karon sa ilang hapon sa ilahang buhatan karong hapon no aron mo kobra sa ilahang daog. Og congratulations sa mga nadaog. Unta mamalato pod sila. Sara. Piskan unta ta diri Jill. Daghang salamat Argil Relator.